Balik ako sa dili madugay bulahan kadtong nag-amping sa panagna nining libro ha. Amen. Salamat nga ang atong Ginoo nag-promise siya nga mo balik siya. Kaya doon na siya ay pulong nga bulahan tong nag-amping. No? So, usa man nga klase nga pag-amping mga igsoon nga angay buhaton sa Kristohanon nga kinabuhi, angay buhaton sa mga alagad, mga katawhan sa Dios. Kay sama ba sa microphone, no? Nanay mga detektor. Basta siging gamiton, no? Yung mapot yun nga diferensyado na. Kung may buhato na to nga mamintinar na to ang ato ang Kristohanon nga pagpangalagad nga aron kini pulong amping maprotektahan, no? Importante man kaning bulan tong nag-amping, no? So doon na lang itulok ang mga butang mga igsoon nga akong ihatag mahitungod ining pulong diri nga gisulti ni Apostol Juan. Igsoon ni Ginoong sa nga nagsulti nini nga nagingon siya bulahan kadtong nagamping sa gipanagna dinhi niining libro ha. So atong kuang base ning pulong diri ba nga amping, no? So diya sa pagkuanong kinabuhi diri sa kalibutan, ang yawa gusto gid siya maguba. Ang yawa gusto gid siya nga madaot. Ang yawa mo gusto siya nga bulumpag, no? Kung matutas dan tugon ang mga Israelita sa dihang makasala sila, mapildi sila, balumpag ang ilahang kota. Ano man, tungod kay wala sila magamping, no? So, kaning amping mga igsoon importante ni sa Kristohanon nga kinabuhi, no? So, doon na itulong ka mga butang nga atong suportaran kining mao nga tema mga igsoon kaning amping, no? Mao ni subject na to karon. So, diri sa pinadayag 14 nga nagsulti diri si Juan Japon ang nagsulti nini, no? Ang gibasa sa 22, pero ato lang gisuportahan diri sa 14. Diyon diri, kinahanglan nga mulahutay ang katawan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios o nagmatinumanon kang Hesus. Amen. Salamat nga kini day pag-amping. So doon na kay direksyon mga igsoon si Pablo, kung mag-iskutan ni Pablo sa Pilipos, doon siya ay goal, no? Doon na siya ay direksyon sa iyahang pagpangalagad. Ngayon siya nga wala ako no, sumbag, no? Sa Korinto man wala ko magsumbag sa hangin, kundi ang iyang pagsumbag doon ay tumong, no? Doon na igo, no? Doon na hinalan maigo kita sa pulong sa Ginoo. Dahil kung maigo ta sa arma sa yawa, maguba man ka, madaot ka. Juan 10:10 ang yawa miyani aron paglaglag, pagpatay o paghatag o problema, distraction sa kinabuhi. Ingon nga nagmalagad sa Ginoo, pero ingon ang Ginoo sumpay minsan nga, pero ako mianhi aron paghatag kaninyo og madagayaon nga kinabuhi. So kung diha ka sa pikas, no, ngayong sa wala, ang wala way lain diha ang nagdumala, ang espiritu sa ngitngit. Na diha ang tanan, no, buguba, pero diha ta sa saad sa Ginoo. No nga ampingan nato ang saad sa Dios nang muhatag siya o abundansya sa kinabuhi. So saan na to pag
angkon sa abundansya sa kinapag sa na to pag-angkon nga mauswa kung sa na to pag-angkon sa mga saad sa Dios kay siya mubalik man so kinahanglan nga bulhotay. Amen. So ingon diri ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan bulahutay ang katawhan sa Dios. So kani paglahutay mga igsoon importante ni. Lahutay uban ang pagtuo, paglaom ug gugma sa Ginoo kay daghan naman karon nga nagalagad og Ginoo nga dunay pagtuo, dunay paglaom pero wala nang gugma. So ang paglahutay naputol. Wala na may gugma. Ngayon dito nga ang gugma maoy pinakalabaw sa tanan. So magkuyog gina sila pagtuo, paglaom ug ang gugma kay ang pinakadako nini mao ang gugma. So kung kanang tulo dili na mailog sa kaaway ang usa, madayon ka. Pero mailog ang pagtuo, pildido ang Kristohanon. Mawala ang paglahutay. No? Kaya hindi man gina pwede nga makuha na siya, masiparit ng usa. Magkuyog gina sa 1 Corinto 13:13. No? Magkuyog na niya, pagtuo, paglaom, ug ang gugma. Kay ang gugma maoy pinakalabaw nini. So ang paglahutay di ay maoy pinaka unang gikinahanglan aron maampingan nato ang atong Kristohanon nga pagpangalagad sa Ginoo. So kung nakalahutay ka, pinagi sa pagtuo. Nakalahutay ka, pinagi sa paglaom. Nakalahutay ka, pinagi sa gugma sa Ginoo. Iyang gihatag ka nato. Amen. Pumato ta sa sinulat ni Habakuk mga igsoon. Ngayon si Habakuk nagmulo. Ang niya pagampo ba? Ngayon si Habakuk nga Ginoo nga nung nagbalampuson man yung mga taong dautan. No? Nga no? Mga dautan man sila. No? Pero kung ato ta sa unahan, lampo sila pero hindi sila magpabilin nga hangkod-hangkod. Pero kita mga igsoon magpabilin ta, no? Hantod tungod kay makig-uban ta sa Ginoo. So ang paglahutay maoy unang latang nga ang mga Kristohanon, ang mga katawhan sa Dios makaabot sa dag-anan nga naman giampingan ang paglahutay. No, pagpangalagad sa Ginoo, pagtuo, pagsalig, nga makahatod ka diha sa pagpasalamat sa Ginoo, then doon na po kay ihatag sa Ginoo. No? So may hatag na to sa Ginoo mga igsoon. Ngayon siya nga, ako magkinahanglan og halad, no? Mga sinunog. No? Ang iyang gikinahanglan, kana bang makadala kag kalab diha sa tiyang tiilan. Una yung number 1 nga ipangita sa Ginoo na to. No, number 1 kay kalahutay ta nga wa kay dalang kalab diha sa atubangan sa Ginoo. Barang gikinahanglan di ay ang atong pagkamalutayong unang ingon diya sa Mateo 26 24 13-14 nga ang bulahutay hangtod sa katapusan mao'y maluwas. Bulahutay sa mga pagsulay, bulahutay sa mga tanang matang sa mga trials kinabuhi. Kay matod pa sa Pedro mga igsoon, no, sama ta sa bulawan. No? Pero Pedro 1, 9 naman sa 9 nga, sama ta sa, ang itong pagtuo, ipa-intig sama sa bulawan, no? Nga pagka-testingan gini. No? Testingan ka sa tanang trials kinabuhi. No? Sa mga unang trials kinabuhi, pakitaan ka sa matanagan, imong gikaibgan. No? No, ang tentasyon, dili sala, pero kung masulod na sa tentasyon, sala na na. So, naputol ang paglahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Murag kinaladay ampingan. Amen? Ampingan ang ato ang
kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ngod kay mao ni ang gikinahanglan. So sa ako nang gikaingon nga ngatong pagtuo sa mas bulawan, suluyan kini. No? Sama sa kalayo, no? No? Sugnod sa kalayo, sugnod ka nga, sugnod ka? No? Ha? Silang sindrak ni sa Kamitigog, sugot na sila nga isugnod. No? Ano na sila nga, bisag di may luwason sa Ginoo. Na di mo saludo, di mo simba. Parang imong ipasimba na mo. No? Ato pa, determinado sila ba? No? Dunay saktong goal ang ilahang pagtuo. So, isumpagin sila pero wa sila mga unsa. No? Ang ilang pagtuo sama sa bulawan, no? Ang bulawan tistingan pinag-iskalay aron tinuod siya, no? Nga mahulma nga bulawan. Dahil ikaduha mga igsoon. No, sa 14 mayroon mampingan na to ang mga butang nga gitiyo sa Ginoo na to. Dahil ingon siya diri, kinanglan nga malawtay ang katawan sa Dios, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Amen? So, muna yung kaduha. No? Kaya Ginoo, misal na siyang mubalik, kinalampingan na to. So, sa ito pag-amping, no, kinanglan, mutuman ta sa sugo sa Ginoo. No? So, muna yung kaduha mga isoon nga, kaning pagkamasinog-tanon. Ang pagkamasinog-tanon mga isoon, yung pagtuman sa iyahang mga sugo, mao'y gikinahanglan. So, ang Biblia nagasulti matod pa sa Mateo 28, 18, ngayon siya nga, ang lakaw ka mo, ibong kalibutan, ibong ang tinunan, ang tanang nasod, no? Dili tinunan sa usa ka pastor, no? Kundi tinunan sa Ginoo. So, ano bantayan ba? No? So, kinahanglan ang glory sa Ginoo, huwag kita labot, no? Kinahanglan yara na. Amen? Isaias 42, atong basahon. Way laing tagaan o himaya. Walay laing hatagag himaya ang ato lang buhi nga Dios Rison. Basahon ang 42. 42 verse. Itong mga hindi, magtao na ba? Basta kay 42 na siya. Yun na rin. 42. Lisa 42, 8. Ngayon siya rin. Ako mao si Yahweh. Murag, kani ba? Kabinti ni kay Yahweh mo si Binti. Yun eh. Dahil siya nga, ako mao si Yahweh. Mao na yung ngalan ano bang sa Old Testament. No? Sa kwani sa ng saksi, ako si Yuba. Ilamang Diyos sa pangilahang Biblia. No? Bisan kung sa dantukon, Yuba yapon. No? Kay wala ang ngalan si Yuba. Kaya si Yuba po, makadumog po si Kuanan si anang ituka, masuko siya kano Yuba. Isa dili ko ng Yuba. Siya dili na. Wala gina sa Biblia ng Yuba. Nayapon ang Diyos. Dahil sa dire, ako mao si Yuba. O mao kana ang akong ngalan. So giklaro dire. Dili ko gayon kang ihatag kang bisan kinsa ang akong himaya. No? So uban ni Glenn ang akong himaya. So supaya na to dungog, no? Pero may isumpay dire. Ang akong dire sa kaduha, ang akong dungog ngadto sa mga larawan nga Dios. So bawal din yung mga isuon, no? Kana pag nailain mo angkon sa himaya, no?
So, ang tao, kung di sila mo buhat nga ilang pasidunggan, sagara ang mga taong di magtotoo, maghimo sila Dios, karon ang himaya iyang gihatag. O sa ko lang kikaingon nga sa dihang malampuson ang trabaho sa Ginoo, wala ay pasidunggan, no? Ang Ginoo ra gyud nga tuwa sa langit. So atong naampingan ang gisulti sa Ginoo nga busa. Ampingin ninyo, no? Ang nasulat niya ni mao nga basahon. Tungod kay daghan na kayo bang na nabiktima ba kanang buangkon sa himaya, no? So kung ang kuno ni mong himaya wa na ka nakaamping nagisulti sa pulong sa Ginoo. So bantayan nato na mga isuon, amen? So ato na nasayra diri nga way laing tagaan o pasidungog ang Dios ra gyud, amen? So ingon diri sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. So kung nagtuman pa sa atong katungdanan, si Pablo, ingon si Pablo nga wala ko siki ang akong katungdanan, nagbuhat ko. Sa tanan, di pa nikamutan ako nga mabuhat ko ang tanan para sa himaya sa Ginoo. Amen? No? So, ang pagtuman sa sugo, nadiya tanan, no? Komisyon, nadiya, magwali sa pulong sa Ginoo, pagpudlo sa pulong sa Ginoo, kay part man eh, no? Kanang pagtuman, so kung sa may pamagi sa pagtuman, do ang Biblia mo ay bugiya. Ya, ang Biblia mo ay ato ang gamiton aron magamit nato ang Biblia sa pagtuman, pagsugo sa Ginoo sa to nga kita ang gipyalan, so gamiton ang Biblia. No? Wali, mupudlo, nya, kanong Timoteo 3:16, ubadlong yun. No? So atong miagi mangisuon, kadungog ko mahitungod sa impact ba? No? Sa ubang mga pastor. No? No? Nga, nagwali ng binastos ba? No? Nagwali ng binastos sa pulpito. No? So, dili kinamayo para sa kuha. Yung tingkag na kung tingkoy yan na. No? So, ang bago, naabakay nakakoreksyon ato katong gunay nagwali ba? Nga, gipadala iyang sa una before. Yang kuha ng mga bataon, paguman, grabe ang gihimo ba? No? Yeah. So, ingon yung Pablo, pusa sila ng Kristo, bago ng binuhat. No? Ang daang mga butang nangagi na, anong i-appeal pa man nag-apply? Ang daang patubo, dili gamiton, dili isagol sa bagong patubo. Diba? Daan ang bago isagol. Madaot na siya. Iyon si Ginoong Hesus, ang bagong bino, dili pwede isulod sa daang sulanan kay madaot. Madaot ang sulanan mag-isi. So, ang bago o daan, dili pwede isaksak. No? Dato pa, ang atua, daan maging atua, ang bagong sugo, nga mo'y tumanon sa Ginoo, mo'y itong i-apply, dili ang atong kagalingon. No? Kasi madala nagpanginambog ba? No? Mao niya akong binuhatan sa una. No? Oh. Taman, bilid po na ako. O, inanak ba? Panginambog naman na. So, gusto ba sa na siya po ang mahimaya? Pero yung unang Ginoo, dili ihatag nako ang himaya sa lain, dili akura. Ay magindog sa pulpito, gusto pa nga mahimaya po. Gamito na to nga tong strategy. Strategy man na siya. No? Kanang pagtuman, huwag kita laing ihatag sa Ginoo kanang pagtuman, gamito ng pulong, authority sa pulong sa Ginoo, mao gina ang pinaka-importante. Kaya kung gamito na to atong authority, so mugawas ang tinuod na to nga kinabuhi. Gamito na to ang daan, sagol sa bag-o nga atong nadawat. So,
Di pwede. Muna yung ba nga crossbreed theology na sa mga isoon. No? Isagol, ang bago manayong isagol ang pagtulunan sa tao sa pagtulunan sa Dios mga isoon. Dili mayo ang resulta. So, atong miagi nakita mi sila na ko nganlan ang ngalan. Ako tang sultihan. Ba't si Rubio nakasulti ba ka ani? Ngayon maning suon nga amigo. Pero sa akong kasing-kasing sultihan ginako siya bahalag masuko. Kaya amigo man me. No? Amigo man me. No? So kung di na ko siya sultihan, di ko tinuod nga amigo. Di na ko siya tinuod nga amigo. Pero sa akong kasing-kasing ako gisasultihan. Pero nagpapagong panahon ba? No? So, yun dire. Ikatulo. Kaya nag-discut matag amping. Yun dire. Si kinanglan nga malawtay ang katawan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios o nagmatinud-anon kang Hesus. Amen. Salamat ta kinin pulong matinud-anon mo ison na diha ang atong sinultihan. Sinultihan na to sama ba sa Ginoo mo ison, liwat bata sa Ginoo, liwat bata ni Ginoong Hesus mo ison. Sa kinang oras ato nang pahulungon. Iyon dire nga bulahan tong nagmatinud-anon so part ni sa amping sa Kristohanong pagmanglagad samtang naghulata. Okay? Sa manipulong matinumanon. So, kung masuko ta sa tong anak, kung masipiyat, ngayon din, matinumanon kay kabata ka, balihon ba, no? Parang ana ba? No? Ngayon, matinumanon, bali ba nga, masinupakon kay ka, ha? Matinumanon, ang pulong matinumanon ng isuon, orang, mariharya ko na sa, bang masinugtanon, no? Bukod din, diha sa Ginoo. Ang pulong matinumanon, nagpasabot na nga, nagamping ka. Una, atong karakter diha sa tubangan sa Ginoo. No? Di ba tadali? No? Sultig. Dautan. Okay, part man na sa patinumanon. No? Nagamping ka sa sinultihan. Kaya mauna ang kinabuhi sa Kristohanong pagpangalagad. No? Kay sa 17 atong ablihon, kinadaya 17. Ngayon dire, sa 17:14. Kung nagkig-away sila sa nating abe, na 13. Kung nagkig-away sila sa nating karnero, apan buntogon sila niya o sa iyang mga tinawag o pinili o matinudanon nga mga alagad kay siya mga alagad kay siya sa Ginoo man. Klaro kayo ang baba. Apan buntogon sila niya o sa iyang mga alagad sa iyang mga tinawag o pinili nga matinumanon nga nag-alagad sa Ginoo. Hari sa mga hari mga isuon. So dire sa 17:14 may pildido ta sa mga butang na atong gibuhat ba. No? Pero dire gisulti dire una dire mga pinili ta sa Ginoo. Doon na may tulo dire. No? Pinili dayon tinawag matinumanon dayon kanang mga alagad sa Ginoo, no? Nga iyang gipialan. So sa atong kinabuhi mga isuon, bantayan nato kini atong pagkapinili, pagkatinawag diha sa Ginoo. Importante kay nato kana bang gitawag ta, no? Sa Ginoo. So balik ta sa atong teksto nga gigamit na sa 22 bulahan tong nagamping sa basahon ining libro ha. Kaya ang atong Ginoo yung siyang bubalik ako. Pero doon ay tulong nga atong libarahan sa atong kinabuhi. Una, kinanglan mulahutay
Dayon ikaduha, pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Ikatulo, dili ta mo plus mga iso ano, kining pulong nagmatinud-anon kang Hesus. No? Si Pablo mga isoon, ingon siya nga, yampingan ako ang pagtuo. Kay basin o nakasulti ko sa uban, inya mga luwas sila, inya sa kong kagulingon. Nahimo kong hinukman. Inana ba? No? Nga basig, pag abot sa tukma nga panahon, ang nagwali sa mga katawhan nga wala mga luwas, nangaluwas sila, pinagi sa wali, pero ang nagwali sa pulong sa Ginoo, wala na noon maluwas na himong tuwa sa impyerno. Tinuod mo na, no? Biblical, Mateo City 21, ingon dito nga, dili ang tanan nga gitawag ka na kung Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadtong nagtuman. No? Ang nagtuman, kadtong nag-amping, bilahutay, o nagtuman sa sugo sa Ginoo, dayon nagmatinud-anon kang Hesus. Amen. No? Dahil Tito 2:13 mga isoon, 14 na nga ato ba sa last, no? Nga Tito 2:13. Ingat dali. Dili sa 14 may sakto yun. Gitongyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato. Gikan sa tanang pagkadautan sa ato pa, luwason ta niya sa tanang atong pagkadautan. No? Giluwas ta sa atong pagkamakasala, giluwas ta sa Ginoo sa tanan atong mga sinultihan nga dili mayo. Kay lisod man ang mingon ang giluwas sa tanan atong pagkadautan niya. Mabungat paghihapon nato ang dautan sa tubangan sa mga tao nga atong giwalihan. Mao magpamatuod sa Ginoo. So doon ay tinud nga ebidensya sa atong pagdawat diha sa Ginoo. Napag-o ta, busa sila nakaglisod, bago na binuhat, ang daang butang nangagi na. So, doon ay tinud nga ebidensya. Bago, giluwas na sa tanan atong pagkadutan. No? Dahil nga siya dre, gitugyan niya ang iyang kagulingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadutan, paghimo kanato nga putling katawhan nga yara gayon, katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat og mayo. Amen. So walay last mga isoon conclusion sa mensahe. No? Nabuhat nato ang paglahutay, nabuhat nato ang pagtuman, nabuhat nato ang pagkamatinud-anon. So kinahanglan atong i-prove nga kita nakabuhat. So dire, ingon dire ang atong Ginoo nga paghimo kanato nga putling katawhan. Amen? Kung magisgot ang putling nga katawhan mga isoon, tanan, no? Nga tong sinutihan bisan sa pagwali, no? Na diha kumpleto. Mga din yung hinashasan ba? No? Hinashasan. No? So si Pastor Dino magtudlo man siya o katabang hinashasan pero usay po nasikyat po siya. No? Oh, nang tudlo man siya kung hinashasan, so kung nasikyat siya, di ko sila di po. No? Yan yung siya dre, pokling nga katawan, ihara gayon. No? Nang wailaing yaman ta, God's prosperity man ta, diya sa Ginoo. No? Pinagi sa atong Ginoo, sa diyang nangalagad ta, na niyong pakong kinabuhi, ang atong kinabuhi, ang ikinabuhi na to, o ang kinabuhi nga iyas Ginoo, dahil ngayon siya dre, katawhan nga matinud-anon. Amen? Ang pulong niya, katawhan nga anong ito, kompleto na diha. No, walay kulang. No? Gikan sa atong kinabuhi nga daan, na bag-o. Yan, gikan sa bag-o na, bag-o tanan. No? Sinultihan. No? Kaya ingon ang Ginoo nga, lisod man ang tapakan ng daan. Lisod man ang bag-o, tapakan ng daan. No? Kaya, di ba? Pag-isip na, no?
Bisan po kayo ang daan, tapakan ug bato. No? Kinahanglan, bago, bago yun, wala gyud tinapakan. So, ang atong Kristiyanong kinabuhi, kung putli ka, wala gyud tinapakan. No? Wala ba'y kanang tinapakan diya kagulagway na kanang buhat nga dili mayo. So, naay tinapakan. So, na-bless ko sa itong manibahay ba? No? Ngayon siya, may tungod sa pag-apo. Ako niya, mo na konklusyon sa ako ang paros. Ngayon siya nga, katong usa ka alagad sa Ginoo, sige siyang ampo. Naman siya sa village. Nga, kada gabi nagampo siya. Nga kay, ang taong dautan, pisuroy anang adlaw. Then, walay nakitaan, ang balay po na itong alagad sa Ginoo. Yan ang giplanuhan nga, anang pagkagabi, musulod siya kay, sayon pa kayo ang iyahang balay. Siglot. No? Sayon kayo. Kaya kay nagampo man siya. Pagplano atong dautan, no, kawatan o tulisan ko siya. Pag abot niya na dito gabi Yan siya nga, ano maning balaya nga gabi gani adlawan wala may kural. Kaya pag adto niya nag imbes kay masulod na siya kinural man abot. Ana. Siya nga, hindi po gikuha nila. Na ay uli siya. Balikan na po niya. Pagkaugma. Ay, kural niya. Yan nga mo, hindi kagabi inaman. Habog mo kayo. No? Kasi nga buga, di kini makatkat ba? Oo. Nagampo na po itong alagad sa Ginoo. Then, ato na po siya pagkagabi Kaya yan kanuha magin niya, yan magigisuta. Pagayo, pagkabot niya dito. Ay, kural niya po. Adlaw akong supay din na wala man. Napang uli siya nga. Nipog lagi sa pagayo. So, sa kay kuha na natuhanan no? Ngayon kagabi na may kural ilang balay. Niya, ang alagad sa Ginoo. Kasi isang ampo niya, nakulangan sa panahon diha sa pag-ampo ba? Anang iliyon na. Sulod niya, ang kural lagi apon. Abog. Diyon, libot ang katong kawatan, lutulisan. Si asa kumuagi ini. Kaya ang dautan mangita, maginagpamaagi nga asa sa magkalusot. Kita man siya bangag mga isuon. Ang gamay ba? Si pwede kumuagi ani. Nagkalusot siya sa balay. No? O niya, nakita niya ang maong tao na usag alagad sa Ginoo. Niya kay, dala mag-armas. Ingon siya nga, ingon din tong tuwal alagad sa Ginoo nga, ay lang ko kung saan akong ihatag nimo ang tanan imong gikinahanglan. Ay kupat yan. Ingon siya, ingon tong kawatan ha, siya nga, dili na may akong toyo. Siya, no? Nangutana ra ko nimo. Nganong inig kagabi hapong pang kain kural. No? Unya, sa ikatulo, nakakita ko bangag o miagi ko kaya ako hindi kaya makasulod ko. Wala na ko makinahanglan ng akong toyo. Kaya pumiro mo na akong toyo pero karon dili na ko makinahanglan anak. Tugani lang ko. Ug unsay ilungdan nganong kinural imong balay. No? No? Wala na siya makinahanglan. Kaya wala na, nagliko naman siya. Lipog na siya. Iyon ang usa ka alagad sa Ginoo. Siya nga, kada gabi magampo ko. Walang kinural ang akong balay. Isagway kural. Nga ito ba siya, katulungan siya. Ikaduha, nagampo gihapon ko. Ng gabi una. Kinural gihapon. Pag ikatulo, kinural pero naibangag. Ato ba magpag-leksyon mga isuan? Ha? So, kung magulangan tag panahon para sa Ginoo, so kung putli nga katawhan, nga yahara, nga matinudlanon, bigyan nato taga-agpalta nga ang kaaway makasulod. Amen? No? Salamat sa Ginoo nga nakasabot ta. Batay mo, kay kinural ka pirme. No? Pero kung ang yawa,
Kaya nga ang puno sa Ginoo, ayaw nito gaig lugar ang yawa kay mosulod na.